So hi guys, for today's video, magtaod-taog brake and clutch lever para sa Yamaha NMAX. So ato na ang sugdan. So next na itong itaod, ini radiator cover na KOSO. KOSO ang brand. So yun na nakadali no ang pagtaod sa atong radiator cover. Yan. So nahuman naman ta sa atong radiator cover. Next na itong itaod kani kamakanan no. So dira na ito ipuli. So ang pagtanggal ani ikaw na nini mo ingani mo.